Okay, class. Good morning. So, ipasa din inyong mga assignment. Front, pasa ninyo. Uy, mga kasmit. Ito may assignment. Bulok yung assignment, bay. Kasmira ko. May assignment. Ha? May nalungko ang bataan. Ang sama noon ni may assignment. Oh, sira niya. Hintas na. Kamu? May assignment? Ang ikaw rin may assignment. Yun. Kuan. Kapi. Liang. Salamat ka, Smith. Makaani siya na jukwani. Makaani ron. Pasan natin eh. Sakpan. Makaani ron eh. Sakpan. Manisto. Oh, unsa man na? Oh, kakapian mi udia. Di ba? Ang homework kay kuan sa balay man ang siran. Ganun gal siran man dia. Kaya na po koy meeting ron. Dalian ninyo. Wa man ni dunggan tag maestro. Tay na. Sir, kuan man ni sir. Ga-drawing ra ko dali sir. Oh, ga-drawing man day. Oh, sige, pasin yung assignment. Assignment mo. Ikaw, Z-Drake, pasin mo sa image drawing dia. Dali ya. Bukan ko 1, 2, 3, pasa. Oh, Z. Dali pasa ki. Kunto kita tas maestro. Dali kape. Sakpan na ron. Dali ya. Sige, Rayko. Dali pasa ko na ron. Ako ni pasa. Otro na. Dali. Dali. Saan ni pasa? Sir, pasa mi sir. Sa mission. Z-Drake o si Rayko. O nga man pareha na sila answer. Kang dua. Ano man sir? Kuan man sir. Parang si Z-Drake nangapi man na siya nako. Patako naman ni siya. Unsay nangapi good? Wala ko nangapi sir. Paay tutuan ng Rayko sir. Wa ko nangapi. Paano mo na sir kanang ano pareha mig answer kay pareha mo po question. Mo mo po tuod.